Anira ba sa akong pasiksinga? Abi pa unsa magani akong ibazad sini Sara. Uy. Maugman ra ba gazud tumabot ika-Domingo kami ba mang liko sin konsa to dagat mag duta ra ba gazud sa tuba. Asa sini ni mama uy. Gamit man gazud din akong kwarta uy nga. Pangbasad to nako sa parcel isa gigamit sa parcel nga. Ay mado ba sini? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Sabi mo na si mama, uy! Tayo sini ni mama, uy! Uy! Nagtawang sini na ba ibasa na kung sini ba sa parcel? So, bahato no? Kung manglaki na lang ka ako. Kay araman itong dato sa amon itong tiguang ba itong 62 ba? Kaya pa man siguro ni eh. Dili ngayon eh. Adi kasabaan ako ni mama kung mawan ako ba si Lucky ba? Hawa na nga rin, magpakunkuhan mo sa ding kanting ikabaw nga ba? Ara ko'y problema, magsamok-samok. Maso pa ding kanting ay kaway problema. Hawa nga rin, kita kura ba kasi akong problema ba? Kung bahato eh. Dali, ragudli. Kay arab ako'y problema ba? Nama ko rin ang nanan eh. Sakto. Baligya ta kami ha. Ipangbasad mo sa to akong sinusot ba nga parcel. Ikot kami. Sakto yun no? Ako ngayon si balig sa kandinga. Dako-dako mahali na siguro na si Wanto eh. Arap ako kasi ako'y sobra sini nga 400 kapin ba? O di ka ni 500. Sakto ngayon ako ngayon ibalig sa ni kandinga. Nagkisip ka ng langit ni. Nariba na akong ba? O sakto nga ito nga nina ako ibalig sa sila kapunusing kay. What? Gaman sa ito nakabalita ba ko nga nakadaog na kung sila si Sweet Tris ba? Sakto. Ibalig sa nga nina ako sila kaan punusing. Ay mga andirimano. Dot yung hangin. Magahay dito dito. Diri lang ta Girilaan ito ma. Kay kasi na ate mo mamali mo pansara mo baligya og kanang. O tuod mo. Nakapait ni kagandi. Ato mo siguro to ibaligya uy nga kanding. Kay nakadaog man kita og kuan timing kay ana ate ibayad ba. Pila mga naman nadaog ma. Sus kuan raman to uy. Ganun 50,000 mo to ang akong daog Sweet Tris. Okay na ma oy. Punsing! Punsing! Masin mo ma. Punsing! Uy! Pangatag barato, uy, kaya nakadaog miklaw. Sus, wa na po. Ano tao, uy, kaya ako ni palit o kanding. Ako ni kay daog. Si Bintamil man itong akong daog. Magani, pangatag. Sus, unya na. Palit kita og soft drinks, uy, kay bali, uhawa ba? Magod-inita sa raw, eh. Ikaw, kapitana. Sige na. Pamantungi, ari ang mamaligya kanding ko, kaya ang akong kwarta, igo-igo raman. Ano ba yung taonan? Kwan, uy, pan? Masin, Pepsi? Unya na, uy, kay wa pa man mo ari ang nagbaligya sa kanding. Sige. Unya na ha, kay mubalik ra ko kay hi, gasod ko pag-azo kay. Tugod, excited na akong ba nga mga ringa. Mga ni mo barato. Mangihi ana yan. Kapitana? Hindi kay, kaan ka sa tulad akong sarap ba? Kay, kaan nag-isarap mo ka ba? Asa na gusto mabas mo parcel ba? At ito ay, ang diwa ka mag-ina, naglipay-lipay kay, sakto lagi akong balita lagi nga. Nagadaog mangunto sila si Sweet Tris. Sakto mi, natuta ka ibalig sa mi ba? Kanang, Punsing! Uy, During! Si Aning man na, uy, nagdas mo landing. Ma! Uy, Tia Punsing! Basin mo palit ka basing kanding ba? Kay, nakabalita mo? Ako nga, nakadaog kuno ka sa Sweet Tris ba? Tambuka na ba sila kanding ba? Uy, Aning, niwang may! Ay, raman siguro ng inyong kanding, uy, di man na paigo. O sige na. Apon man gusto ihawon good. O sige na, Punsing, palita ba yung taon? Kaya maluwi ka araw, magpubera ng bigla para. Sige na lang, oy, sige na lang. Pila may atong palit ani. Huda, libo, aning. Ito, mani akong baligza, good. Uy, mahalas at ana-aning, uy, kagamay sa imo kanding. Kiray, gwapa, malat ni kanding nga, good, di man presi mo na, nga, bay maksuta. Okay na lang, basta nito rin, Punsing ba nga. Isunaw, masama-sama, ka gwapa ba sa kanding ba? Grabe, mangka, uy, gwapa, pamangkuan ng kanding, uy. Ay, uy, Tia Punsing, uy, sige na, palita, gwapa, kalji ko surang legit. At yung ulog ka naman, ani? Ulugan naman ka ani ni Di pa balik ka punta di ba? Uy, muda, di na nga na mo duol na ako. Para uy. Di ba guro na imo?
Akon ing taon ni oy. Manahan pa sa akong lulo ba? Ay, kinaot na ni mo. Man kuning nga, imo man siguro na kinuha sa tugwayan, oy. Jilio oy. Oy, ko kakita nga namoy kanding. Ano pagkakita ninyo nga kaaway man kanamon di makabato sa among bay makita unsa ka? Balita na lang gud ni Punsing gud maluoy ka ba na akon ba kay mo koy kabadya sa akong parcel na sunsot. Sige na Punsing, maluoy ka ba ni Aning? O sige, oy. Ako na lang ning paliton di. Pila ganito? 1 to Punsing. 1. O ako nang bayad ha ipana. 1 to ra ba na? 1, 2, 3. O sakto. Sige ha, salamat Punsing ha. Kay mulakat na lagi ko. O sige, Si salamat. Mama, nagpauto. Ara, sige ka ba sa pasin ba? Yes, sinugat to kandi ka sa hulog. Gato na kong langit ang kanding. Uy, aral king basag mga parcel. Sarap good. Ako to yun si Mama.